Ang espirituhanong pagtubo dili lumba sa katulin nga mudagan. Daghan. Hinumduman na to igsoon. Daghan ang nangalagad sa Ginoo nga mas una pa nako. Una pa ninyo. Pero asa naman sila ron? Ha? Asa naman sila ron? Muna nga ang pagpangalagat sa Ginoo dili ni lumba kinsay kusog mudagan. Dili ni lumba kung kinsay tulin nga mo padagan og sakyanan. Lumba ni sa direksyon. Kana bang kita mo kabayo? Ako naman nag-istorya niyo. Kanang karuwahe ba nga? Okay, atong oras, alas 11 na. Salamat kay numdong ko sa oras. Nabay kabay, last na ni. Kanang kabayo ba? Nga nagdalag karawahe. Di ba? Butangan man na siya montura, kanang mata. Butangan din eh. Ang purpose niya na mga kaigsoon, aron di siya makakita nga nasa iyang palibot. Ang iyang pananaw, tuwara, usara ang iyang pananaw, tuwa sa unahan. Na sa atong Kristohanong kinabuhi, mga kaigsunan, ining kalibutan na niata na sagol sa kalabutan nga mahugaw. Nga malagmit, ug di ta magbantay, matintal ta. Daghang mga alagad sa Ginoo nga nahulog tungod sa kahugaw o sa kadanlog sa kalibutan. Nagbarog sa pulpito pero wa nay ulo. Nagbarog sa ulo pero wa na nagbarog sa pulpito pero wa nay ulo. Ngaman naay sekreto nga mga buta nga nabuhat nga dili maya utubangan sa Ginoo. Madyo mawali. Pero ang kasing-kasing day mga kaigsunan sustainable na. Nakoy pastor nga nailhan mga kaigsunan, dili na ko nganlan. Usa ka pastor nga bright. Unya, wali siya, perting sakto matugbarog. Pero ini kaho magbali, wali, ngutana siya nako. Brad, kinsa man tong anak? Ano man? Guwapa lagi to. Uy. Sana. Yahi. Nagsuon ko sa Ginoo. Mag-amping tanini. Hallelujah. Ang pagpangalagad sa Ginoo, dili ni siya contest. Kinsay maadyo mo wali, kinsay kusog nga mudaig sa Ginoo, kinsay kusog nga muwali sa pulong sa Ginoo, kundi contest ni sa atong direksyon o determinasyon. Hallelujah. Lumba ni sa dagan sa kinabuhing Kristohanon. Dili ni siya magdaog sa kinsay kusog, kundi magdaog ni siya sa paglahutay. Amen. So mo na kagsunan nga kung gusto ta nga motubo ang atong Kristohanong kinabuhi, unsay giingon? Atong sumadahon sa una. Sumadahon na to, balik, Pastor Raim. Pagpabilin. Diha sa Ginoo ang sikreto. Ikaduha, pagtuon o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Dili lang kay iguratang magpabilin, kundi magtuon ta kanunay sa pulong o magkinabuhi. Nini, ikatulo. Pagkinabuhi, pinaagi sa pagtuo. Ikaupat, pagpaubos o dili pagpagarbo. Kanunay tang magtinguha sa paginulsol sa atong mga kapakasan na lima, pagkamalahutayon o pagkamapadayonon sa panahon sa mga pagsulay o tentasyon sa kinabuhi. Amen. Ikaunom, walay lain nga maghatag kanatong kusog kalig-on nga makasurvive ta sa tanan nga aspeto sa kinabuhi. Gawas lamang sa pagampo o paghimog debosyon diha sa Ginoo. Amen. Manindog ta mga kaigsuonan. Hallelujah.
Kung naaman sa imong kasing-kasing karon, kung ano na may mga butang nga gusto nimong gitunguha sa Ginoo, ang Ginoo niya karon, naminaw siya mga kaigsunan. Ingon ang iyang pulong, hain nga duha kung tulong nga magakatigom, nga magahisgot sa akong ngalan, na siya sa atong taliwala. Pinagi sa pagtuo, atong sultihan ng Ginoo, igsoon. Kung doon ay mga butang, naisip nimo, nakita nimo nga nasa atong kasing-kasing, ang Ginoo niya karon andam siya nga maminaw kanimo nining orasan. Hallelujah. Atong awiton kining awit nga susiha. Akong yan ang mga praise and worship team sa pag-awit ini. Praise, susiha. Samtang ato ning awiton mga kaigsunan, kung gibati nimo sa imong kasing-kasing nga gusto ka nga mabati nimo ang presensya sa Ginoo, sultihi siya, igsoon. Ayaw kaulaw. Ipabati sa Ginoo nga ikaw na kinahanglan niya. Ipabati sa Ginoo nga giuhaw ka ug nangandoy ka sa iyang presensya. Kung gusto kang makasinati sa gahom sa Ginoo, kung gusto kang makasinati og kaluwasan, itugyan ang imong kinabuhi karon. Kaya ang Ginoo andam nga mopasaylo kanimo. Hallelujah. Yes, hallelujah. Atong isa atong mga kabot mga igsoon sa patang mag-aawit anini. Oh, hallelujah. Kinsa man karon, kinsa ka man karon nga nakinahanglan og tabang sa Ginoo. Maay mo kang mupurwan diri. Ayaw alaw, ayaw sayangi ang oras igsoon. Diya ang Ginoo. Diya kanako sa pag-forward. Ayaw ningiyang nasi mo wala. Kung gusto ka nga makasinati sa gahom sa Ginoo, dola siya karon. Magkaimo ka sa pag-uol diri. Kay mag-aampo para kanimo. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes. Hallelujah. Igsoon sa Ginoo. Ayaw pag-agiya ang imong kasing-kasing. Ipabusin mo kasing-kasing sa Ginoo. Dula ang Ginoo. Yes, Jesus. Padayon ta sa pag-awit, son. Yes. Yes, Lord. Nagikatulog na maginahanglan. Son ka si Ginoo. Ayaw sayangi ang panahon. Wala na laing Domingo nga mulabay. Ang Ginoo aniya karon sa atong taliwala. Kung gusto ka makasinati sa iyang pagpabuhat, wala siya. Ito yan ang imong kinabuhi. Yes, Lord. Lord, Lord, ay mag-ampo mi para kanimo. Imong pasinati ang pagpabuhat sa imong kinabuhi karon. Hallelujah. Yes. Sa makausa nagbawa ako. Punon mo nagihan ako. Bukti ako ugason mo.
Yes, Lord. Hallelujah. Salamat po Diyos sa imong mga pulong Ginoo nga among nadungog diningtak na sa kabuntagon, Lord God. Salamat o God nga diin tabangan mi nimo Ginoo nga amo Lord nga may kanabuhi Ginoo ang imong mga pulong, Lord God, nga among nadungog karon. Ug dili ka nimo labayng kawang Ginoo sa among tagsa-tagsa kinabuhi, Lord God. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Among ihatag kanimo ang tanang dungog ug himaya, Lord God. Diha lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.